nagyapon ninyong alagad sa kanginan Trifon pa Beverly Morales with my partner yapon, si Wandy Tayad. Merry Christmas and a Happy New Year kanyong tanan, no? Okay, magmalipayon ta sa itong Pasko o niya mapaabot sa sa bag o itong tuig na pod, no? welcome 2017. Ako sa niyong pagmusta si Yulo T. diha sa CDO. Bye, Yulo. Kumusta o sa imong pamilya? Okay. Well, makita na tapon sa Medellin, no? Okay, ang suwatampo karatong itagan ng pagdagad pinadakin sa usay asawa o mapaila lang sa ngan nga mayang. Tawgal lang ko sa ngal nga mayang. Kining akong bana mo'y nakahatag na kong kalabad sa kong o kay grabe ka barkadista. Dikit mapuyos bay, laagan kaayo. May unta kay putlan stiil pero manyana po rin gihapon. Dunay gisamputan ang pagkayabagan. Mamagod ni ang mga panghitabo. Pauli sa balay, wala kay kuhaon. Kay wala na'y bulak nga nagpangalim yun. Ah! Oh, Ha! Sputi nga ra! Dress to kill man? or to be killed. Ay, siguro kaayo, kuyag matukhang ka. Nganong matukhang man kumayang. Sa imong pagkayabagan, libot Hmm? suroy. Minyo ka naman unta, oy, may asawa ka na pero yabag ka lang gihapon. Mura jug, wa kay kabilinggan sa kinabuhi, dadoy. Tana, ta. Sugod na sermona na sad ko. Asa naman sa day ka, dadoy, oy? Naano ko sa dool, oy. Asang doola, ha? From the candy store to the corner, dayon to the chapel to the hill. Kantahan na lang na, be. Juan, around the world, I've searched for you. Tarong ha. Ay, balik lagi din ko. Ay, mo gid nay. Kanunay na kong madunggan nimo nga mobalik dayon ka. Mm. Pero unsa kang orasa mo pauli, ha? Ha? Unsa ka orasa? Mutugtugaok ng manok na duya ko. Dili sa tanang panahon, oy. Not all times, sometimes ra. Modeng spotting kay ka, ha? Puti ang sapatos, puti Oh. ang kalsunis, puti ang polo, yellow ang ipon. Nga, grabe naman sa nang imo mayang, oy. Unsay pagtuo na ko, way si Pilyo? Duda, juko nga. Duda ko na imong lakaw ronda. Unsa may duda, oy? Kuha na for the boys sa maniyang. Inom, nasaan? Ada, susual ko na god. Katakanta, istorya, bahins drugas, og sa mga hitabo sa tong nasud. Nahala. Oh. Pero, hoy, Hmm? kinahanglang ni aka, timan iha. Kinahanglang ni aka before midnight. Ayaw lang sa diyang. Kuha lang past midnight lang. Okay, mahimo og mga alaunas kadlawon. O sige, okay ko ana, deal. Kuha lang alauna, 62 lang. Gusto na ng Alam. panghatag. Oo. Kinabustot ng purol sa itong mga silingan. Si paminaw ni mo, wag mo gawas sa imong numero. Paabot lang, oy. Gawas kay ng wati na ilawom siyuta. Oo, kininabaghang kuha na litok na nako. Nahala. Oh. Yun na, ha? Takilid, be. Hala, no? Gwapo mo na kagpakalitan, be. Ha? Og tutukan eh. Samot ka gwapo. Good. Muna gusto na ko mabatig ikan ni mo mayang. Tuo sa day ka, doy. Oh, unsam na itong imo, ha? Giilad ta lang ka. Kay, wa day ka mahibaw, ugma, ha? Nga naman na ugma yang. Innocence day, ugma dong. Mong giunhan ta lang ka sa pagpangilad. Kay maunan unya ko nimo, mao karabag yun, mag-una-una. Kay giilad tadi ka sa unang innocence di. Kay wa di ay. Oh. Matod pa nimo na kay numdum ka nga migawas ang akong maintain nga 634 pero ang nigawas 437 di oy. Ligas lang. Pero ikaw gyud ang nakapangilad nako mayang. Giunsa ta man ka sa pagpangilad? Ay, sige kang panghambog nga. Number 1 ka. Nya musinggit ka pagkuan. Daghang salamat, sugbo. Pero ang tinuod ay, number 2 re mo mayang, oy. Oo, bitaw, doy. Maong nakaingon ko nga, even if others are not, Oh. even if others cannot, even if others will not, nakakaon na migdonat. Mulo tao man ginang matuod yang. Buang nga, doy. Buang nga, bitaw na ako. Unsa ba? Abi na kog langit na. Mao jud, abi jud. Kay, naghilom-hilom man lang tami. Wala mi magsaba-saba. Karon murag, kinandaluhang lawak ng among baba. Ay, ikaduhang yugto na na. Hilom, oy, hangon tarong karon. Tukha nga. Adi ay, ha? Unya ako, di lang ko ni mutok hangon, ha? Ha? Hastilan niya, di pala kumulakaw ay. Makita ang tanin mo. Adi ay, mas Oh. malabihon gid ay nimo nga ang bagyabag-yabag. Mao ba, ha? Daduya ka. Ay, di man sadyang. Pero, case to case basis lang. Be karon. Oh. Niya maghubo ko. Unya Oh. papilion ti ka. Ako o ang yabag? Actually, guday ko. Pili. Tan-aw na tug 15 imong palabihon. Imong barkada o ako?
Niya, kita ka ha? Sinaw kining paan ako, oh. Gihaplasan kinin ako panyawan, liniment oil. Pili, Ay lang kong hagita, day. Please lang, kining, nagpaabot na ba sila nako? Ha! Way lami. Hala, lupad! Ay lang, day. Kining, pagpauli lang nako, pagpauli. Inig paulit ni mo wa na dadoy. Mo sign off na ko. Off the air ka na, di? Off the air na. Wanay broadcast. Kay kadlaw na lang. Musahin on lang tagkuhan ka ng alas 5 bunta. Di na mahimo. Nganong di man mahimo? Daghan na kay komersyal. Lisod gini number 1 da. Ay, tural, syempre. Sige. Adton lang ko eh. Kini, yun ayang kining tagay-tag pakit money di abi. Na! Magidangat ini. Kasputing ni mo, gilak-gilak ka. Unya wa kay kwarta. Mayang, nahibaw ka biya nga dili tanan mo gilak bulawan. Unsay linatin, ana? Kuha na, El Palio de Luis is it El Apilable. Kada kong hayalay, ana. Uy! Gamay lang ko, pero para kuha lang ka ng pangati ng ako, pangati. Hastil lang dadoy nagdagino taong ko, uy, para pangandam sa bagong tuig. Kay magpundot ang daan para di ta magsigi gasto. Na, sayo pinona. Ah, ngano sa'yo pan? Magpalihig kita gasto sa tibok tuig. Karon na kay magasto-gasto. Ah, butali mo tawhana Oh. ka, ay. Makalagot ka na bagig kaayo. Ngano makalagot man ko mayang? Na imong binuwan, di ka muhatag nako. Manago ka gyud. Nibaw man ko nga naman sa kay imo. Wa pa, oy! Apil lang singgit. Kisa ba ko isinggit? Nga na nga, ang seed marketing. Yeah! Wow! Mao ni ang grabing kalaagan sa kong bana. Usahay may mga gabi nga muabot ni siyas bahay, hubog na, puwa na kay hasang. Saba na ba kay mahubog, magsagit-sagit? Ni ana ay hubog na sad. Diin ka nigi kang tawhan, puntag pa maning milakaw. Hey! Kumusta ka mong tanan? Nagsakit ba ang inyong mga lutahan? Ha? Tuhod, ang kugo? Ha? Sayon ra kayo na? Saba mo diha, ay hilom ko na. Singgit-singgit ka man diha, hubog ka na sad. Nga naman day, wala dito kagawasan pag sigit-sigit, ha? Mayang? Nahibaw ko kung saan mo isinggit ang imong mga binuan. Nasayop ka. Sige, gyabag, uli, hubog. Peh, makalagot. Hapit ako pull ini mo, ha? Mayang, kung nagubog man ko, kana, tungod kay kining tanan, para na nimo. Unsay para na ako, ha, dadoy? Tungod kay abi nimo, Mayang, magpasalamat yung kang mahubog ko. Kay kung mahubog ko, inigtanaw na ko nimo, mura kag si Miss Universe, Miss Pia Warhawk. Hindi ka makainom, unsa man ko imong tan-aw, ha? Mura kog si Batitay? Ika rin nagsultian, ha? Iuli ko na sa mong baba. Ah, sige na lang, hubog-hubog na lang. Kay kung mahubog sad ka, tan-aw na ko nimo, mura kang kaliwat ni bungol og nilibat. Mao ding nambiruhan, kay ti paminaw rin kay kana. Kadawat may kog 5 ka kilong bugas. Kana, consistent ka yun. Dili kay consistent, dominant pag yun. Ay, puyo, ay, puyo. Grabe ka, hubog ka. Hubog ko taon. Dili ko hubog. Sa dili. Unsa man ka, wa kay buot. Nga naman, ha? Nay, tanawa oh. Nangihi kasi mo pudyuhan. Kuya. Bada bing, bada boom. Bada bing, bada boom. Og di adlaw nakalitan ko sa dihang mihisgot na ako sa dadoy nga manyabag mi. Manuroy ba? Asa mo ta manuroy dadoy? Adto ta sa Longapo City, di ba? Kay dito man taon nang nagkita sa Longapo. Nakahinumdum sa uroy ka no? Asa ko malimot. Na mga memorable ng mga pag-adto na ko sa Longapo. Silang misod ko sa ilang restaurant, naglibog ko kung saan ako pag-order. Kaya di man ko kamaong mo tinagalog. Oh, nyaon sa man to'y nahitabo dito doy. Misod ko sa restaurant. Naghinuktok ko na ko kung unsaon ako pag-order. Pero pagkataon-taon, may misod nga negro. Navy tingali to siya. Nyaon sa may nahitabo. Mao na yung nahitabo. Unsaon makapag-order din, no? Di man ko kamao mo tinagalog. Uy, negro nga misod. Hey, man. Oh. Give me food, man. Ay, ingon rin pa na order. Himan! Ako pod, man! Ako pod! What's your order, sir? Kining, miss, ay, makasugako na ko gamay, ani. Hey, sir, what's your order? Ako lang, ma'am, kaning suman, gulaman, at yung bat. Anong bat, sir?
value added tax. Yes, sir. Sandali lang. At tingnan sa dugay day, ha? Lami sa ning kanon da. Nay suman, nay kulaman, nay asay batuli, asipods kinilaw. He-Man! What are you eating, man? Suman at saka gulaman, And what is that? Batman. Why are you laughing, man? Wala, man. Bangas ka. Pagawas na ron sa kong bana sa restaurant, nagkita sila og atong negro. Nakalitan siya, gisangpit gihapon niya ang negro. He-Man! Uy, ikaw na naman. Ay. Hala ang negro, pandol. Hey, man, what happened, man? Wala, man. Aho, man. Di apay adlaw ana nga giapas na ba akong bana nga milaak na sad, hubog na sad kaayo, nakuyawan ko. Dadoy, dali na. Hubuga na nimo oy. Dili ko hubog. Kay pulis na ay pulis. Now, madlo kong pulis! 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 Anong singgit-singgit ka na, ha? Pulis Pulis ko. pulis ka, sir? Pulis ko. Ah. Anong singgit-singgit ba ka, ha? Gitawag na lang ka, sir, kay na ako'y padakop ni mo hubog kayo. Mao madilik ka mahadlok og pulis. Ha? Dali, tana. Kuya, batukhang ka animala ka, dali. Pulis! Oh, nga naman. Patukhang nga ako, Les. Ahak na. Ug dihay gabi human na mo pa ni hapon ni Dadoy, nanangit na sad ni nga mulaag. Asa naman sa kadadoy uy? Balik lagi din ko yang, balik din ko. Laag ka na sad. Puyo dinis bay taon. Basta mo uy. balik din ko, palabay lang ko sa kuwan, kaning kabusog. Anar ko plaza. Stilan Dadoy, putla ta ba kastiil ni mo no? Para di na ka mulaag ba? Sige, mag-wheelchair man sag ko. Nahala, bahala ka. Laag dito. Yabag dito. Di Ay siya nagpauli ha, ay nagpauli. Di siya na mahemo yang. Pauli man ganing prosesyon, ako pa kaha. Di ka manggod mo puyo dinis bay gud. Sa mga wala ka ganay sa kondagway din Ganahan. Ganahan eh. Huwag butahon. Unya, nga nung di ka mamupuno dinis bay, si ka maglaag be. Palabay lang lagi ko sa oras. Nahala, lupad. Hanggaw juga daw hana kayo. Ug ang nahitabo nga milaag gyud ang akong bana kay mitambong day Christmas party. Tunga ng gabi ay mipauli, laglakaw na lang ug mauni ang nahitabo. Wagi habal-habal da. Lakaw na lang ko sa amo. Tunga na bang gabi mingaw na. Ay! Sakit ni. Dugo! Naigo ko! Tabang! Unsa mayok ha? Unsa? Si Dadoy, ito sa district hospital. Unsa nga naman? Napusilan. Unsa unya? 60-40. 60-40 uy. 40 nga mabuhi, 60 nga mamatang. Unsa? Nas district hospital? Ano na ba tambal ang district hospital? Mikrokrom ra. Nasa detox. Nasipiat ka mayok. Sabon na may ako, God. Sabad ay. Dali na mayok. Kuyog ko sa district hospital. Mayang, ikaw na. Kinsa man tanaw nimo ha? Si Batitay? Dili ay. Ikaw gyud ang akong asawa. Ngano man kadadoy ha? Naunsa ka? Buangay yang. Naigo ko sa saag nga bala. Ha? Saag nga bala? Mauna! Kay laagan ka man. Naigo ka sa agnabala? Sige, pulos malaag. Sige, ikaw, laag pa. Kay ang balasad, mulaag sa diha nimo. Kabla mong duha, pulos laag. Igo na yan. Hala, sige, laag pa. Kay matukhang dyan ka sa agnabala. Bahala ka. Pulos mo laag. Pe!
Mutagam na kaning bana na kus iyang pagkalaagan? Ug dunay laag nga tao, duna sa di ay laag nga bala? Unsa man og kamoy pasultihon, mayang? Si Mayang, no? Mayang. Mayang, ito sindera. Ang kahasulod, kiniyang ba na laagan kayo? Sa sigig laag, naigo sa saag nga bala. Oh, sa dito sa ospital, kina siya nga asawa mo na, laagan ka man, mo nang naigo sa laag nga bala. Oh, nag-abot mo, pulos laag. Hala? Inig-abot, gani, ug New Year ban, magbantay kuno ka, kay inig sulyap, iniglanog sa mga buto-butong. Ang uban gamiton kay kanamang kunong pusil. Oh, Muna kaya, doon ay kuya, mga saag bitaw. mga bala. Kanang pusel. Karon ang mga posel, luwa na pataptapin ni Bato. Nga naman. Kay ingon siya, mature na mga polis, kay bawa na mo nga di ginaangay gamiton. Yang ano, magtaptapan pa na yung pusil. Nya, kuna agi pulis nga. Mo na. Kuasgado kayo. Oh, kanang digud mo mamutuman. Magbantay lang yun. Kay, kanang stricto na is Bato. kanang anig buto-buto gani sa bagong tuig. Kung mahimo manira Malayo ko sa mga bintana. Mupakang arbalay. Manira ko sa mga Tinuod, bintana oy. kay doon na may mga bala mo sukilod. Wala ati pres nga ang bata na matay giduyan. O lagi kay Oh, ari kay man ang bala agi nitugdon atop. dito. Oh. Kung ari sa atop mo, inig kuan gud kana salba, kana sa salba no, to taas. Patakala na ang bala, ato sa atop simbako, nya na ay tao dito. Pero, Ay, kuyaw. ba, naman ko'y palihi, nga inigbakong tuig, mga blitas bitana. Mao lagi sad. Masad. Oo, Manira- ang bintana. manira Pero ko, kadiyod lang. Ha? Inig ka 12 good niya kuan na. Ablihan nimong bitana tanan putahan. Inig ka kuan to taod. Mga sa ipaka sa Arbalite. Inalas 12. Kami noon sa gamay may bata kay sa bukid man me. Oo. Lahi ra gyud ang palihis akong mama. Sa yung buntag petsa uno, mangguna ay mugduka-duka. Kana. Mangguna? Hing anyuhan mugduka-duka. Dili ang Ano ba, nindot si gyud. Siyo man. Si Ang Siyo nindot Bulitan. gyud nga New Year na ini kagabi ato magampo ka. Mo gyud first time Basa kag Bible. Oh. Dayon mo na to nga magkuan kag sinsiyo. Sinsiyo sa imong bulsa, imong kamot ana imo na ipatingog og kanang tururot sa tarot. Tarotot, Oh, turotot. Or wa bagani kanang mga kami kanang mga kaldero. Mana? Oh, among Mga taro. Oh, mga taro among Nga- isaba-saba. Nga naman na siyang isa ba? Ambot ang ka basta Mana yung na bugaw di malas. Kay amo sa bukid. Tradisyon ba? Kami kay sa bukid mo sa gamay may bata, ang storya ra gyud sa mga mama mingon ay ang nitingo gabi no kuan langgam nga kanaway. So kita ng langgam nga kanaway kay magbantay. Uy, ang tingog gabi no barko. Mingon mo lang mama. Ganan baka. Oh, tingog baka. Nga naman ko no. Nago Sa na na yung mga imong sinayas. Yung sa Ang karaan. bati, ang bati kuno ban kuno ang matingog iro. Oh. O Oh, kanang tingog manok. ko yung iro kay naigipaghot. Unsaon naman lang? Basta kay kung iro ang motingog ingon ako mama gutom. Tingutom. O manok, kakhatuka. Di kay ko ano. Nasad. Oo. Hala. Pero laim ko Mga kung dadungog pagkuan. ka usaban. Nga naman. Ni Agora. Nala. Sige. Ana lang mayang, no? Mutagam na ng bana nimo. Okay, nag-abot ang laag nimong bana og laag nga bala. Oo. Ang kuyaw yun anang balaban kung maaari dapit sa may kasing-kasing makuyog mo din na siya sa dugo. Hindi, magdagagal na din na, di na makuha ang doktor. Uban-uban na siya sa dugo. Di na, liso na kayo pag-opera ng kuhan, ng bala. Unya ko palitan board kanang inana ato sa kuana ugat. Oh, Nya, dili makuha unsaon man lang to. Uban-uban lagi na siya. Yeah, Hindi na, daghan man kayo Ang nagpusilan. kuyaw ana no kun ato sa heart no. Oh, mo na. Malagi ko, malagi, may igog kag bala, dapit rin BTS, pero kung ano rin, may liog, asan yung kuyog, mutagak man lang siya dali. Naku na ba, mahilis ako, naku ni tambal pahilis, tinuon na. Tigali, na natin na. Mahilis bago ng putaw. Mo na diha. Pero kato siya ni buto na to. Ang katong- Mo to, kuhan, gigamit na to, ni buton Ah, ko ni siya. buton, edi, Ego ka. wa na Mo na to, kadaghanan, sir, di naman lang kuhaon. Padagan-daganong lisod. Dahil, Ilikupira ko na, kuyawan, dagan na sa. Kuyawan, Kupira na sa kasi dinis kuhan, kay ito na din sa Hala ubos. ka. Mo na, Kuha pasagdan na nila lang. magnet, ili ko pira, magnetong nila. Magneton. Sige, pag doktor na karon doon. Alam mo yan? No? Basin na nagmatagam ng banan mo. Salamat ha. Sa mong pagbadangat itong tulumanon. Kurakoy!